Bitaw o labanan ang mga manok. Saka. Bitaw o labanan. Manok na pangsabong. Ay, namawi dya. Abi kay ingon-ingon si Embarkada gabi nga. Makuha niyang katulo bisag kaisar po gani nadala. Ay, ayay, ayay, ayay. Ay kabalagan, mamawi ta karon. Apat na sigaw pa na itong bataan ng mutual. Atong suliton eh. Sige. Tawag sa ilegal na sabong. Dati dinuon mo! Nagkatul sa inyo ha! Akong pagsilian na karon! Ako mong bisita ni Mudjol! Tabang mo na ako, hare. Yung mga classmates, kitabangan sa itong yung mga ginikanan. Kamusti, ginawan mo na jirjel. Wasak kay adlaw ninyo, sige, bajiha na. Tay, wasak klaro pag ginikanan mo. Kuyong tabangay. Tabangi sa imong anak ko. Patabang daw siya inahan. Sige, tabangi sa unya na ta magtiwas. Sige naman po kang ginagitlato ka. Pag magtiwas pa sa... Sige na. No, unsa ko dai nakabahay na imong diyan siran do? Kani oh, manok na pangsabong. Kabahay ni anong tare. Part! Matay! Oh! Kaning manok ka ni Boston! Swine sweater! Lamig kinag-away na eh. Gat! Katululuan rin ng champion man! Champion? Pa-champion tululuan na eh. Da. Anan, kini waki balo part ng kining ihala sweater na ako ng kaning luluan ni with honor? Kane? Highest honor ning manukan eh. Sarang ka na eh. Bilidaran sa ning manukan eh. Kani tinood niya ako apart. Training ako ni manok apart. Di madali. Brazilian Jiu-Jitsu. Kaya rin side mount. Ug back mount. Kuha kaya ano eh. Sama mo ah. Kining ako ang manok nang wa ko mag-ingon gani nang magatumo-tumo ram gining adto tong bulangan. Oo mo ag suglugpot. Pero kaluoy sa Dios may uli Japoning walay bunol, magadala pa gani og bihag. Gat! Hindi ako apart ng inatimanan po kina ako ni kay nalitan na ako ng mga vitamins, calcium, kung sa pa'y mga tambal anak. Bantugra, nagtawa ng matao na daot pag ng tambal na overdose. Antay. Wa na di magapulos no na. Nay away bulang nga di makita dagway na og kanang kuan, tawo. May malaking bintana o higit na malakas na kalaban. Hindi nga man kanako. Nga kabalo mong gani ka mo basa. Kabalo sa kumabasa? Pero di ko kabalo man, sir. Na. Wala dya ko kabaloan ng sabong-sabaw. Sa question, kabalo ako mabasa. Pero di jud ko kabalo man, sige, wa jud ko nakasabot ani kay sa manok tarik-tarik dagway na eh. Pastilan, bodoy-bodoy. Wa dya ko kalimuhagan ana. Asa na imong magulang nga ato nga tig gulunit man tuog manok? Kabalo to tanan. Wah, to oh. Ito yung mga barkada ga, pinambugan ng manok. Ay, naaram madiha ato. Ay sa, kahit ako na ko. Maayo naman na siyang barkada. Simon! Dire! Tabangin imong mangodare! Kay, gakaliso na niyang modyo. Oh, lagi. Manog sabong-sabaw. Dinaw! Kulit sa tol. Pre, sira na po kabahig manok. Sabong raman day ka. Sus, kadalian na. Tabangin na oh. Manghod. Di gakaliso tayo nagpangita niyang sabong-sabong ano ng mga topic anak. Sige, kaya po ko ilakpon. Asa man ka ma? Sa kwan ka? Merkado? Sa merkado. Mamandi ay? Nakaipadala? Kwan ma, padala raon ta ko ni mo karon sa manok ba? Kining gloves gani dayon, Enermax o kining Vitracen Gold. Laka didang Minimart. Dalalay ka na ako. Tabangin rin mga diya. Okay bahala naman. Sus, sinra na mujol. Bahala. Sige ba? Sige. Usa day question na day na. Ang nalisod mo ka na sabong-sabong. Kadali ra na. Kaning number 9 kay tawag sa tagakuha ng taya.
Kakuan tayo. Kristo! Kristo? Oh, Kristo tawag ara. Ananting kunikta og mga taya dito sa Bulangan. Kanang amigo na ako si Vince. Oh, na Kristo sa Bulangan mong god. Tol. Alisa, para matuon siya. Sige. Mo ni akong amigo. Kristo sa Bulangan. Oh, Oh. ako'y Kristo sa Bulangan. Masyador ba? Oh, sa Tagalog na siya. Masunod siya, na. Muna siya itarik ni mo. Yaga. Oo, manok na. Kumpiyansa ni kay makasampit kang Kristo gipakan ni kanina. Wala si Alben, ug ganahan ka balo pa og unsay mga panghitabo diha sa Bulangan ug kuan. Uban na mo, tala. Tala. Pero ko naman biyanin mo dyan na po sa. Bigla biyanin mo. Rajol, dyan na. Kaya Kaya na. pa'y manarik ta. Tudluan sa usap ug panarig mo. Oh, tala. Panawan ni Ron. Dako niya tuwa ka. Dili ka makakatmog sabong. Rodel, ano Rodel? Rodel. Hey, Rodel, hani. sikar ba? Lakdap ka. Ratdap. Sige. Very good. Yeah. Okay, sige. Kaya mulan tag akong manghud daw sa ng sabong. Hit! Ano mo na pero. Eh, Bol. Na. Baka ba? Nan, gigamit sa tong Brazilian Jiu-Jitsu Karate do. Kung kusuga kayo. Ano? Hindi. Matay. Mulage, dugay dyan ni Mahuman. Pukawar lamang ko ninyo og Mahuman eh. Kim matay. Wa man day ninyo taurig bulang. Sige ko na. Sige. Oh, no. Sige. Nagkatol siya. Okay, wala mo. Tasak mo to. Maganda na pagani og bihag. Dap. Salim dap. Natimanan sa kay. Action. Lat. Kani tinudak ko part pang natimanan pang anay. Bantog og berdus ang mata. Kristo? Ayo to.